Managlahi ang komento sa mga pasahero sa Davao City kalabot sa mandatory nga paggamit sa staysafe.ph mobile app sa mga pampublikong sakyanan. Anay report ni Jandy Esteban. Alang sa mga commuters nga gasakay sa mga public utility vehicle karong panahon sa pandemya, kinahanglang mag-install na mo og staysafe.ph application sa inyong mga cellphone. Tungod, mandatory na sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang paggamit sa maong mobile application sa mga musakay sa pampublikong sakyanan. Apan alang sa commuter nga si Prince, dugang-dugang ra daw kini sa kahasol. Hassle naman siya kay labi na inani nga magdagsa bitaw ang atong pasahero. Then wala dako na kay time nga consuming sa as a passenger sa pagsakay sa mga PUG or mga public vehicle. Ang ubang pasahero uyo niini apan Ang downside lang manggod ni ani, it's because kung ma-positive ka or madamay ka sa usa ka positive na nakasakay nimo sa pampubliko na sakyanan, syempre kailangan nimo og quarantine. And of course, if ever ikaw nang inabuhi or nagatrabaho and then kailangan nimo masuportahan nimong pamilya tungod sa quarantine, syempre dili ka katrabaho. base sa Memorandum Circular number 2021-041 sa LTFRB, kinahanglang makaregister sa staysafe.ph application ug mumugna og kaugalingong QR code ang mga PUV operators. 30 dias ang gihatag kanila sa pagproseso niini sukad niadtong June 21. Ang maong QR code kinahanglan i-display sa entrance ug sulod sa PUV aron daling makita o maskan sa mga pasahero gamit ang smartphone. Wala pa'y klarong guidelines ang maong kamanduan apan alang kuno kini sa mas paspas nga contact tracing aron masayran dayon ang mga close contacts sa mga COVID-19 positive ug mapugnan ang pagtinakdanay. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.